Kat. Kaya namdom ko sa una ba? Soroy ko ka ng mall bitaw. Okay, kwarta. Oo. Yan, ang sarap ka. Tan-awra ko sa palibot. Gutom kayo. Maglaway ka sa pagkaon. Suro mo sa ka. Nya karon sa una kay makaon ko kuan. Ang Jollibee ka na lang baratuhon lang ba? Nindot ka na, iyahay na ka na. Iyahay na kanay. Karon kubaw ka unsa nang kaon? Taman. Makdo na. Ano mga bigim ka pangapak na ko yung lagod ko yun. Ang langan mo gara mo ka. Di mo nang gara, tinuod mo nang reality ba? I-compare lang ako ang sa una o karon ba? Next year, maunsa na sana. Plano ni mo yung goal. KFC na. David tayo, sa una dyan, sorry kong mall na. Pidyo ko, musoda na ka ng matindahan, ng gagmay ka ng singatan ng butik-butik, ana. Nay, pharmacy di ano? Buksun? Kanang butik man na. Butika ba yan, di ba? Ang sabi saya, butik deh, butika, manggod. Butika, pharmacy. O, yan ang butik, may tawa ka na. Butik ang spelling kay butik kay mana. Q-U-E. Butik. Yang Bisaya lagi anak, ang lagi. Gamay nga tindahan. Yan ang liman, ibutang na ito small store. Di bitaw sa una, di ko musuro ginana, kaya wadyo kay kwarta ba. Lahat gini, sud na ko sa una. Musuro kay ko, di ko ingon nga mulaos, ito tumoy. Mana di ko, tanaw, ana-ana. Ara ka sa glass. Oo, manana ko ba, kay mahuwa mo ko ingnon nga. Pagpili lang sir, ana, mahuwa ko ba. Karon sa naman. So karon laag ko. Ako na yung ingon nga. Pagpili lang mo diha. Okay. Ako naman dalang palitan. Adili oy, ka naman tindiro. Ka naman tindiro. Ka naman tindiro. Dili oy, tindiro di mo na ko tindiro. Ako na yung ingon pabili lang diha kaya palitan di ka. Oh, di ba? Sa una ako ang ingnon nga. Pagpili lang sir karon ako na yung ingon. Pagpili lang diha. Pero kamo bayad. Yaya. Pero kamo bayad. Vacation de kay karon hala na. Wala mo may trabaho. Hindi mo na vacation. Mura magbala-ala. Wala mo trabaho. Ning. Tayo sa ating fix ha. Malalam kaya. Dear Shara. So karon nagpamasahe mi karon no. Ay, kapoy guys, suro-suroy gud. Nga na ako nang kinabuhi gud. Timing nga giun na suga kat. Murag kami ra may gipaabot. Ngit-ngit naman gud mo nang giun na karon ba. Murag taw ang gahilot to. Igo jud kayo ba. Kat. Dura ko na taw ang ilaw man ni. Kamot ni niya ginaana ba. Kasi ka nang gagmayng tao. Oo, mga gagmayng bata ni. Mura jud na bata gahilot diri. Klaro kay makamot bata, pino kayo, oh. Tarong nga hinaya lang dong. Dong. Naghanag kamot ka to, eh. Pil ko duha ni ka bata diri ba? Ay. Lamiyas paminaw, eh. Di ba ka mga unano ni kat? Mga unano ako rin sa sulod kay ano gamay biya kay lugar sa bangko. Gagmay pero kusgan. Oo. Hindot kay paminaw ay mura jud ka nang tao jud kahilot ba. Kat. Gana ko magnegosyo tag ingonani. Palitag duha ka bangko. Yay ikaw ato ka sa luyo, ako ari ko sa luyo, musuot ang bangko, bagitan daw maglutilot ana. Dako patag income. Wali, ato ni tag pultahan ang luyo, abdado pultahan. 6 minutes ba? Oh nya, ini mo ho 20, diar tamang bana-bana ba. Na may oras ba. Luto naman tong luyo. Ida ko kay dawat, tarungon na mo. 100 ko ni. Di na kinahanglan kuryente, kani kay electric man ni. Dako pagbayad nya maabang ka diri sa mall. Gamay re mo kay di mo kinahanglan kuryente. Kita ra man daw mohilot. Aham ka. Ari ko diri, luyo. Asa natin butang? Diri lagi sa mall. Yang ato barato ra tuwa kay wa may electric. Ay pwede mo sa kita randa mo hilot ana o na to. Tanong to luyo ana. Luto na to, tanan jud na. Kamao ko mahilot gud. Pwede ra karon ano. Tangal magputahan ng luyo ba ato gertop inighuog sa 20 yey. 20 Ay 500. Hilot na pod.
CR. Purna sa babaw guro. Gilam mo tana lang ta. Gubabi akong SIM. Katong globe nimo. Di na ko ka-text man. Magpalit na lang ta. Asa mamalit? Ay, gwardiya mo tana tas gwardiya. Na. Baka man. Yuhaw ka nga sige gaglingko diha giwaw nung ka. Payat ag tubig eh. Ngita ta kata palit. Yung asa mamalit? Mutana gyud punta. Giwam ta kay bawo diri. Kat. Kanong pirmi ko makita ko na lagi nakabutang pirmi oh. Thank you tatang. Asa ba? Kana ba nasa babaw kana? Thank you tatang. Dagali ko makita na dito po na naapod. To sa tumoy naapod. Ngano din na? Ngano nabi? Father's Day karon? Dakaram ko. Father's Day. Tatang, papang ko na tatang. Alay ako si Father's Day. Doctor. Si Mr. C namatay. Kisa mo na ba? Naghiwalay katong sila. tag-iya, tag-iya. Tatang. Salamat kaniya. Ngano dili man pangalan ni ibutaw na tatang man maaan man tagong ta Father's Day karon ko. Alam mo greet din to ako sa ko papa na ba. Bitaw kay ko. Salamat kay tatang. Yan naman, thank you tatang ko. Basta yung kuhaan ron, Father's Day guro. Nala ko ba, nauna ko ba? Ganun, sige yung pautan na. Para nakuha ang good nga, natin makibawaan ba, may bawat tayo asa tabi tamad to. Dapat mangutan na kita. Apil ka na yung pautan nun, grabe siya oh. Dapat hindi ka mauwa mangutan na yun. Naba na commercial ba ya? Ang suwan? Huwag mahiyang magtanong kung may right need ba nito. Pag kailangan ng gamot, huwag mahihiyang magtanong kung may right med ba nito. May right med ba nito? Pag may kailangan gamot, huwag mahihiyang magtanong kung may right med ba nito. Muna di ka dapat mauwaw. Kaya sa mga tao niya, huwag mahiyang magtanong. Kung may right med ba nito? May right med ba nito? Natulog na po lagi ng mga bataan lagi. Uy, pag ako. Kainta ng mga bataan, natulog na masado. Jake, asa ang mamangod mo? Rodel, Michael, Royland at Chilkin. Hoy! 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 Ay, kung palagota ba? Hoy! Ang bungol-bungol, magtawag na mga bungol mo. Lingo na ba? Dar! Dar! Michael! Michael! Rodel! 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 Wala kong ganahan, model. Basta kapukaw lang. Daryl! Daryl! Kamay, itagak ng tawana eh. Michael! Ano may mga anak ni mo? Sige na may pangato. Dexter! Ter! Ter! May kita palungon mo na to ba ninyo? Chill! Chill, chill! Mata na, chill! Chill! Mata na! Ay ko si kasagahe na mata ni mo. Ay ko si kasagahe ba? Asa mas skin? Hoy, chill! Asa skin? Pero day, kin! Naglungag na ka! Naglungag na bagag panihaponan nyo. Fruilan. Fruilan, isugig na Fruilan. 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 Asigan, magagatuog yan lang. Nagpadako na magagmahin. Dapat yung mga pangalan, mga hearing, Rika. Okay, before we start our class here, mag-attendance sa taha. Chong! Chong! Absent! Boogie! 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 Absent na sad. Chong, Boogie, absent. Samurai! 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 Absent yapon. Ninja! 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 Wag yapon. Upat na. Kaya ko nung kalima. Mahmoud. Mahmoud. May mga paraso na mga ringan, mga lingi. Sige nung mga to.
Hoy! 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 Umangon mo, kinibayad ako siyang binta. Literal. Huwag ka mag-istorya ninyo. Uy! Bayad ako in-transfer. Bayad mo 50. Ako in-transfer 50. Ako gapila na kong uyab, 100 min duha. Di mo mag-communicate na ko? Suriyahi ko ninyo. Entertain sir. Inayin yung amo ka. Ngayon uli akong 100. Kaya wak dyan ko na kung ano ninyo ay wak ko nasulti ninyo. Di mo mag-communicate na ko. Kung saan ko pakibawas na yung side, kung di mo magipag-communicate na ko. Diba? Nya kung wala ang tao diha, diha rin mo magyaw-yaw. Tingnan din ninyo, mauni si Paul. Piyawan lang ko mo Ming, naligo na ka, Ming? Pero dyan kag naman sa kong kauban, Ming. Kaya dyan mong naong, oh. Tagko ikaping, Ming. Ming, mara dyan naman sa kong kauban trabaho Japan ba? Pareha dyan mo, nagkukaping. Na. Mo dyan naong nga, Ming. Ginawaya-haya, ginabuhi na din, Ming, oy. Tuk-tuk lang, pagkanon lang. Nagbayad ba kung kwenta? Kaya dili mo magpag-communicate na ko. Kinsa man yung leader there eh. Ha? Ganahan ka, iptan ka ko sa kabungot para matingog ka? Ha? Pare na punta eh. Ming. Paningog, gintawan mo eh. Ako kung nabayaran ba ninyo. Ming. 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 Beautiful eyes, baby. Show your eyes. Anak ka na beautiful eyes, baby. Ming, Ming. Ming. Anak Ming, oh. Ming. Ming. Beautiful eyes ba? Anak ba? Anak, beautiful eyes eh. Anak ba, no? Oh. Beautiful eyes eh. Oh. Oy, show your nose. Ang nose, babe. Ang nose, babe. Pakita ang ilang, babe. Ming. Pakita na nyo. Ay, wag mo boy, mag-istorya. Ay. Pag tumingin ka, akin ka. Pag tumingin... Tingin lagi na. Bumul kami. Pag tumingin ka. Sa plat ba? Hangin sa ta kuya. Ha? Hangin sa ta. Sige. Ari ta dire. Ano lagi? Bahangin ka ta. Ari sige hangin man dire. Abo ta hangin. Ha, dito wa magay hangin dire, pahangin. Hangin. Okay na guro, nangin na guro na. No.